Mateo Kapitulo 5, bersikulo 15 ngadto sa 16. Walay tawo nga magdagkot og suga ug unya takluban lang dayon ug gantangan. Ibutang hinuon niya kini sa tungtunganan aron mahayagan ang tanan sulod sa balay. Busa mausab kini ang inyong buhaton. Pasigahan ninyo ang inyong mga suga ngadto sa mga tawo aron makita nila ang inyong maayong mga binuhatan ug dayigo nila ang inyong amahan sa langit. Kitang tanan has a very beautiful and unique story. Diin ang Ginoo ang mismong author niini. Our life is a story of hope, love, joy, and redemption. Nga ang kalibutan kinahanglang makadungog niini. Padayon igsuon sa paghimo sa gitaha sa Ginoo kanimo usa ka kapiniling instrumento nga tabangan ang imong isig katawo to know God deeply. Kini si Radyo Man ay miginita tatak RMN.